So yun guys, ngayong araw guys, nililipat natin yung kubo na. So ito yung mga kasama natin. Yan. Yung mga ka-team prom din natin. So yan, muling nagbabalik. Si Tamboy, yan. So yan guys, yung mga tropa natin, nagsisimula na sila. So ngayon guys, pero nahukaya ko na yung mga poste doon. So yun, yung mga tropa natin, kasama natin. Maglilipat na ng kubo. So yun guys, tulungan natin. Ako na kain na. Ito na buhay na yun. Ano yung nagamit ko buhay na? Erin naman. Kabra. Abutin mong galan yan. Abutin mong galan yan. Sapuro, ayun ko sapuro. Sabi yung bugay ito. Sige ting glass. Kawai Leonard. Tuloy kayo kung wala na boy. Parang ngarag na kayo na daw. Ay, iyo sinara mo. Oo. Sige. Yo, kabalitukan. Kaya dito pa ako. Ulit. Oh, sige na. Ulit. Ano yan? Abang sinandit ka na. Oo. Sige, nabis na. Oo. Aris na sige dito. Sinara mo sana. Halo sinara mo. Sinara mo sana. Sinara mo. Mato ba yan kuya? Ha? Tulo. Mato ba yan sa'yo? Ibangaan. Hindi na sana. Oo, siya ka dyan. Ayaw, buto naman naman. Yok. Okay. Digdi. Wala di mag-star sa baga ano. Malaw ko lang mo. Tulamok malaw ja. Pura ka na it. Asin ka na. Daw mo di uno. Yan, stop mo. Ito. Sabi niyang tambay. Abo ba ulit gamam. Kaya makabangga na dyan sa... Gusto mo ligay? Para ano tanda magdulag. Oo. Hindi. Hindi mo gapon. Iya ka. Bukong dapat na ikaw yan dyan. Naipakuan. Pakaw. Pakuan man yung banda sa... Ligay mo. Uno yung media. Dahil daw digdi sana. Ay, di una sana. Di una, higa ko ay pako. Okay no, ipang. Bukman na yung Dapat. Surup ka diba? Sige, kape na. Nice, kape na. Say balag ka. Dab. Para mo ka tarik sa mga remi. Sige. Mga kalap, nagtagas na. Paarok na no, ito bube. Tubig. Ibo. Pagkas. Sakarat. Ibi sa ibo mo, nalbutin ka mga ito. Boundary na. Ano na yan? Panggatog garabaw talaga yan. Ano ba naman dito? Tulo na, kagabot ko. Yo. Ay mo na siya no. Video ko to sa ano. Bala. Wala. Huli sa ito na yung huli sa tanong. Kabayo. pamali. Di sayot.
Ata ba yung tapako? Ang gakod pa sa kani. Siguro sa mga. Dahil. Itas kaya. May pinipita sa ano taka. Pero mo na dali kani. Kaya po sa kani bako. Makuha na yun. Bako kan di. Sabit pa. Pero yung tangkas na. Lord. Pero tab-tab na di po nga lang. Pero sayang mo naman panggapos. Hindi kayo. Taas, taas. Sa baba. Oo, sa katabi. Taas? Taas. Kapag inangat. Itas niya na. Igi. Taas. Ito po. Ito. Hindi. Tas mo pa. Eh, si ibang Tas mo ta. Iyo to mo pa niyan dyan. Opya may popcorn. Kuya, hindi naga. Gising na ako magbalay doon. Wait, taa. Na naman. Eh, duman na kung tawo. Dumang ka sa pro. Ika sa tao ka. Sa likod. No. Yo, may ano diyan? Tagilid. Mm. Saro alala. Oo. Hindi lang ako sa inutan. Ito lang kung pantay-tan. Ang ibaba din sa inutan. Ay lang daw sa. Yan. Boss, ito ko boy. Ito patabang manok ito. Sige na daw. Ay, bigyan ng ang sahol. Lawag ka nga daw. Tagas ka na poste. Robos puti ah. Ay, iling magkaano dito ko naman ni. Oh. Ano ba dito na? Hindi nag-under nga, hindi nag-under. Sakit talaga ano. Eh, ano, kagapos yun, di ba kalayaan? Ano ka sa Sauda? So yun guys, mag-simula na kaming alsa. Alsa. Lipat bahay. Ayan, so yun guys. Oh, dua-dua niya. Tulong sa mga tulong. Dua mas man. Kaya? Ay, duro ko lang. Oh, Diray. Go. Talat. Oh, saro. Saro. Dahil na gamot. Maputol yan kang pustay. Pero kami dyan. Uno, dos, tres. Punay. Chocolate. Pagkretos kolot. Ano yung kontak kaya? Tarabangan na dyan ilo. Tayo relax na dyan. Kagagana na magano. Pwede, it's a prank. Uy. Iswat mo na digdig. Talag. Alay. Alalay. Sige, sa ibaw. Panasan sa ibaw. Diray. Ito na lang sa iralo. Dapat pag sa dito, diretso na. Oo, asan yan? Basta. Oo. Luwas, go! Kami wala kami dito. Sa ibaw. Ay, sino man tamoy na kausa? Natutukod na ako ay. Oh, luwas, go! Luwas. Yan. Pabalik. Yan. Eh, ano ba eh? Ay, ha? Kaya na yun. Sakto na yan. Yan ang balik. Manoy, pagkilas ha? Kasi kaya na kita. Ay, Yung? ay. Hindi, mabalik ko lang. Hindi, mabalik ko lang. Hala. Basta pag bumirit. Kasama ka naman. Gabi na dapat siguro. Siguro kasi ibang kaya. Pagkilas nito.
May magkipot. Oh, matubas eh kong, matubas. Hindi mo kaalis sa duman, magabat duman. Magabat din sila. Magabat din. Oh, dudugan na duman bro. Ano? May piso. Magabanti na kita na. Hindi ka ben, hindi ka. Ah, pailo. Dua. Go. Ya. Eh, bantay. Tumba talaga. Ano tata ba? Budi mo pa ano? Bitaya. Bitaya. Oh. Ano digda? Kapsa digda. Tadi kaya. Ha? Sakito na. Mabawas na ning ano. Argada. Ang gabat. Bakit? Ano to tayo? Sunod ano? Sunod pang gabat. Sino na karagay? Dai, sino? Dagi kabig. Kabig. Ya. Di. Oh, ya, silakan. Bersih. Mana ba? Sahabat ko sampai yang ngeri dia. Kabahan sana? Kabahan, dali. Makatang tumaligi pa. Dilan. Ya. Sino pa? Ay, sige na, tamayan dyan mo rin. Dino. Ano nito sa bagan? Terang. Terang. Di, sini. Oh? Dahil. Angat ah. Mangat ah. Mangat ah. Baba mo. Hindi ka magkabit. Ano ka ba? Pasal mo dua, pasal mo dua. Sige, pau, dede sa nila. Sana ninyo dan. Pan. Ano? Ano? Hindi ka man makaano. Angat basta. Ano ba ka? Kayong kanya? Yo. Oh, dua, tulo. Kaya magpunta mo bariyan ka mo. Ano? Kaya pa pa. Ano? Batigdik. Des, di ka na natin ang tulog guys. Alam mo talang sa ano, kalot. Ay, siwal, pasok mo lang. Nabunggo gad kaya. Tapos ano? One, two, three, yun. Di pa sa padres. Di pa. Ah, ya. Sino? Benay. Sige ka pito. Sino? Taro. Hey! Ako wala tatong puta ko. Ako dyan. Wala ka mang versa. Tigsaro ka mo. Nes. Ha? Tigsaro ka mo. Tamas mo pin sa digis sa kung dua. Sino mo na pagka? Tigsaro ka mong dua. Magbulag din dyan. Hindi mo ka naman. Bitay si Bordado. Tapos ako. Wala sulit din ang gapat. Sino mo ganun ka dyan? Dahil mo talaga. Sulit talaga. Oh, di pa sa rabay. Sino ya? Eh, Taro. Talat! Benay. At. oh, Taro. ano? Yan. Ay, Pod. gay. Tayo to kayo na. Napailing kaya ako naman. Hey! Ano? Dito isa na. Basta makainjot. Good. Ano? Ano? Banda tas ka mo. Sharing ka mo. Tas. Ano? Rata. Kami mo light. Wow. Ano? Okay. Gay. Ang pako
Luway-luway lang kita. Okay. Sige ka. Ako nagya. Paano nga agita? Sa'yo na agita? Di ba? Sige. Di ko bilang sa baba. Makulog ka sa baga. Dahil makulog sa baga. Pwede nga. Ito na, ba't magawa ito? Hindi. Pero, Doon sa puro-puro ka ng duwa para magandyan. Duwa, tulo. Okay. Angat ka mo dito na, kagay. Saro. Duwa. Tulo, pasan. Sige, batak. Hoy, ano mo? Yan. Daya sa kamay. Sulid ka rin. Baba mga bata niya. Angatan din dito ng posting, saraw. Alat, bitay si Linis. Ano? Yan na maangat ako. Dito na. Ako na mapapunta pagtukad. Tagilid. Hindi, matagal. Dapat biglang ano lang tao. Padiit-liit lang pag sa arog kayo, ne? May patong mo na. Dahil, teka. Oo. Sige. Pakalalay ako. Alat! Sa! Huwag mo dyan na. Laylo, siya, nabitin. Baba na kuya, sige na. Baba na. O, di pag kaya, watong ba? Sige. Angat na digde. Yan. O, di. Tukod. Yan ka na sa taas. Brad. Ha, yeah. Angat. Angat kita dit. Taro. Wah. Tulo. Sige, angat. Takaw. Sige. Ay, lagi na sibugin doon. Basahin pa rin dyan. Watong ba, no? Sige pa, isupatig dyan. Sige pa, abanti pa dyan. Ayan pa. Abanti pa dyan. Irig na digdan. Sige. Abanti mo na dyan. Abante mo ka dyan. Abante mo na dyan. Oo. Abanti dyan. Hop. Next, ganda ko na nga. Ano na yan? Huwag magabat talaga naman. Hello. Hello! Alay! Yo. Mga papok binibigay na. May taka sa bilog din yung mga kabahan. Taka sa bilog. May taka sa bilog. Tukad ng bigyan! Tala bugunaan! Alam lang. Sige, sakat. Ano nga dyan ka? Sige, pasang humasig ka. At madali! Ano nga, di ba papanin daw? Pati ali na dyan, Ben. Hali na. Yan. Tapos na. Pahingalo mo na. Op. Mababa niyo. Diba? Wala rin kita magkaputan. Sige ka yan. Hindi po tangayo. Ano dyan? Uy, tabi ako nung huli niyo marali. Marali na kaya. Pati ang side po muna pa din. Ano ito? Ano ito? Tukudin nyo daw. Sige, laban na lang, Randar. Diretso. Oh, patong. Sige, der, patong. Alat. Palat. Sige na. Alam ko. Sige. Kanta dyan. Sige. Up. Ano na? Ano yung matulog-tulog ka? Diretso na, ina.
Amahay. Di panday. Uday, babalan ka. Digin ang nai. Tingnan mo nga ko. Ay man ba ang galing sa ano? Oh, pre. Lipa. Op, mira. Baba niya para baba ang lakad. Paling malang sando yung tulak na sa hari. Oh, tumoy butong talata mahal na. Lakan tango na ini. Parog dyan. Kuya na Tulak, sa tulak. Yan sa na kula kwa. Hawali po. Gibo na ha. Iyo ya. Oh. Kaya dapat lakan tango ng banday. Ay para ini pa mga. Basta pag naipasambay tanang argo niyo, madya na kami. Para ba yung pagpili lang ba? Madus ko sa pagpili na. Ito yung pagduhang sa yan. Kiring ko. Bukul na sana yung may ko. Para din ang puro-puro na. Oo, harus begini betul kater. Uli na ni. Oh. Ano ba ito? Pagduhang niyo. Di papatong sa dyan. Oo. Yo, bakaw. Yo. Ito na gabi. Ito na yan. Malapot pa kayo eh. Oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan. Ito nga. Yan. Babaan mo din na dua. Adin ako. Para mga. Ay. Jangan kuya sa taas dyan na pula. Sige. Hindi sana kita kuya. Wala na sila dyan sa likod. Sa kitang Ako matok malalig sa ano, sa iangat ko na lang ni 5, 4, 3, 2. 1. Yeah. Angat. Lumang kanis? Wala ah. Baba mo na pare, baba mo kami dyan. Kami muna maangat to kamo. Kami. Tinda maalala lang pinapatukan. Tulak ko sol. Tulak nga tapos may sa akin. 1, 2, 3, go. Angat. Angat. Uy, uy. Dit pare kayo dito. May bungo na eh. Op. Sige, patong mo sige, Saro. Lahat digin naman. Oh, magbuha niyo ng sendo. Sige pa, iya to isa na. Iyo sa butong. Saro, tuwa. Baba. Sige pa na. Balay. Bilo. Saro, tuwa. Go. Iya, saro pa. Ayap lang. Sige. Ano pa? Wala to lang. Silakan dito. Sige, tabi. Uy, nagpapin sa mga Oh, alat lang. Uy, nabuto ko yan. Kapitan mo. Kaya na kuya uli. Uy, nabutong na. Yan. Itulak mo duman. Papal sige ha. Tulak nyo. Yan ang kaya. Bako buto. Balik dia. Kabig ka na. Oh, kabig. Sige. Try paduan. Paduan yun ay. Okay. Sige, bante. 1, 2, 3. Kaya ay. Angat mga driver na. Puro man. Tulak. Oh, digdigan ng una mo. Sige kuya oh. Ari ka. Uy, naitulak mo. Uy, na napayag ang itulak nindo. Kaya kayo ng kabuluang. Atas ko ah. Okay. Saro, dua. Nanti pag nila parang Saro, dua tulo. Saro, basa suka. Alsa. Alsa na may tulak. Saro, dua tulo. Okay, up. Yo. Sana. kaya pare. Martil dia. Ganyan ito dyan. Ah, sige, sabay naman. Saro, dua tulo. Bilo sana. Oh, sige, saro. Dua. Lipo, halipot sa ano. Tatay mo. Ano pa? Ilaw. Ilaw ka lang. Sige. Bilo, kapit yung malsa na kayo na eh. Oh, maalang ka. Tingnan kuya. Pag maalsa dyan, dapat yun. Malsa naman yun. Ay, umado ko tandaan. Oh, up. Balya. Sige, lipa. Up. Bawi, dead. Up. Sabay na ito. Ilaw. Ilaw. Okay, game. Oh, Saro, dua. Oh, didingan ko ya. Ako dyan maangat.
Di pa ay ruto sa ibong. Uto ilag bet ani. Di pa. Sige, mga di pilo ah. Game. Dito dito pa. Ay las mo yan. Okay. Go. Three. Diba? Ano ba? Besan ko lang pa sa dalawa. Dito. Balik kan, sila kita utang na yan. Para mag serius-serius na sige. Ano oh. Pwede man na. Bako, kahon. Nakapatong siya. Paris, nakapatong. Pag-iwas na din yun. Kasi na lang garin eh. Okay. Pero, dua, uno. Lima dit pa. Okay. Ayun na. Yun na. Pwede na. O, di nga. Pakuha na sana. Sumpo na lang niging dito. Dapat mo ba? Sapato. Yun na. Yan na. Pako na. Paulis na yan. Ito ang pagnalim mo ha. Ipalipat ko so. Stick. Parang lagi. Pusikan dulu ikaw. Yun lang. So yun guys, bali naipatong na namin yung ano, yung bubong guys, yung naipatong namin yung bubong. Ang kulang lang guys yung mga dingding. Tapos konting ano pa, adjust pa sa mga poste kasi yun nga guys, medyo nahirapan kami kasi konti lang yung tao. So ayun. So tinagal na lang namin kanina. Di ba nakita nyo kanina, buong kubo yung binubuot namin. So anong nangyari? Nagbago. Kinuha lang namin yung ano, yung kabaan, tapos yung bubong, tapos inuna yung poste, saka inangat yung pinakang bubong niya guys. So yun nangyari kanina. So ayan guys, pakita ko sa inyo. So ayan guys. Ayan o. So yun na guys yung kubo natin. So konti na lang matapos na guys. So ayan. Kaya kung ano lang guys, pakita ko sa inyo yung fish pan. Ayan. So yan, malinis yan guys, nilinisan ko na yan. So, next na step natin dito, hukayin natin yung ano, yung gilid yung magitan na yan, tapos yung sa kabila para lumaki. So yan guys, yan si Papa. Yun, ang ating mason carpenter. Tsaka yung mga laborer natin. Ayan guys, mga laborer ng From the TV channel. Ayan. So wala tayong kasama natin guys, bordado. Mali, muwi mo sa kanina eh, nawala eh. So hindi pa nananghalian yung guys. So ayan. So ayan guys, ang back view. Ayan. So wala pang ano guys, pinakang bubong niya. So yun yung next step is ayos natin yan guys, pinakang bubong niyan. So ayan ang bubong natin. Meron tayong new house. Bahay kubo. Ayan. So yun guys, maya uwi na kami. Pahinga lang konti, tapos uwi na. Bukas naman, kaya next day, bahala na guys kung kailan may sipa naman gumawa. So yun guys.